ang ato yun naanda no quarters yun siya. And then based on observation, based on researches and studies nga ang ato yung upat ka quarter ang atong teachers mag-apas gyud sa mga competencies. Wala kay sila time for the assessment, for the making computation of grades, og accomplishment sa mga other forms needed for particular quarter. And then, na-result na siya o kanang dili gyud makover ang other competencies. Unya, muna magsitag apas, magsitag og program nga learning recovery program. Nga wa gyapon ta ka recover since pandemic kay na behind jud ka ita sa pandemic. Okay, and mo na siya ang atong mga executives sa DepEd, based po sa atong mga research, we come up with that we call it 3-term calendar instead of 4 quarters nga calendar. Dili ko na tawagon og trimester, we call it 3-term calendar. Okay, ang purpose mo na sa 3-term calendar is that taas siya og instructional block. Kay gi-divide man na to opening block, instructional block, and end of term block. So ako sangkuan og pila ka days ang per block per one. Okay, sa term 1, natay gito og opening block nga natay 5 days. So karon starting June 8 to 11 mo na atong opening block sa atong term 1. And then, first day, ana, is getting to know each other sa atong learners, mag-setting up sa atong classroom and everything, preparation na siya. And then, week after that, June 15 to September 1, that is what we call the instructional block of term 1. So, ang atong term 1 naatay 69 days, atong term 2 naatay 65 days, ang term 3 naatay 67 days. The total of 201 class days. Okay. Unsa may mga salient features ani 3-term calendar. Why 3-term calendar? Is because ang ato good before, so as mentioned, per quarter, and then naapa jud na atong mga celebrations bitaw, mga holidays, unya man interrupted dayon ta sa mga, for example, calamities, atong weather conditions, o magkusog-uwan, wala dahi klase kay magbaha man. So, mo na, ma-distract dayon ang klase. But for this 3-term, even though we call it instructional block, ang ato bitawon kanabitaw atong mga celebrations, mga celebrations, mga National Heroes Day, or kanabitawong dili gid siya regular holiday nga, dili gid siya angay nga i-holiday ang klase. Ato na nang i-integrate during sa atong klase. For example, kaning ato ika-July, this is very famous nga. July is Nutrition Month. And maggahin jud tag magpila ka adlaw nga. Uy klase kay magparade ang mga bata, magdag mga vegetables, ana parade adto sa karsada or ang uban within the school. Uy klase, ma-distract ang klase. This time dili na yun ana. Ang celebration i-embed na siya sa class instruction. So, ato ra siya, itipon sa imong klase, for example, sa health. Nana siya dito, what are the benefits of nutrition? Ato na siya, i-appeal na siya sa class instruction. So, wala na holiday. So, mataas na atong instructional period, instructional block. And then, every end of the term, napuntay 10 days. We call it end of term block nga kuan siya. During that end of term block nga 10 days, ang diha maghimo ang teachers sa iyahang grado mag-compute. So dili gyud ma-distract ang klase niya, instructional period. So ana diya mag-accomplish sa forms, and also kaning bitaw na amjud sa atong school no nga kanang natay mga, for example, contests. Anha diha nga time himuon ang mga contests during sa end of term block. Mga school contest, mga competitions ana diha nga block.
And then sa second pod nga term, mao gihapon, wala na siya opening block. Ditso na siya sa instructional block. Then, end of term block, same yapon, dito nila buhaton ang pag-comply sa mga forms and computation at grades. And then, naapo din ha, mahitabo ang mga, shall we call, inset sa teachers. In-service training sa teachers. So, dili yun makuhaan ang klase. And then, this time, good before sad, the office at DepEd region or national level, sige patawag og teachers during class days. Karon dili na mahitabo, hopefully ha. Mao na instruction. Nga unya ra gyud sila ipatawag during summer. So karon busy kaayo gyud ang summer, pero ang summer nila makuhaan sad og 30 days nga di jud mi katawag nila. But still karon nga busy kayo ta sa na training pata sa revised curriculum. Naadyod tay mga teachers nga volunteer lang sila. Di sila pugson during those uninterrupted nga vacation nila, which is 30 days. So volunteer lang sila ato. But after that uninterrupted 30 days, they are obliged to join the training, whether you like it or else.